pagampo kanunay tang buhaton. Aron ikaw magmaligod sa tanang panahon, ug sa tentasyon ikaw magmadaugon. Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga mao'y nagdala sa iyang kamatuoran? Ang buhat sa kangit-ngit dili na angay balikan, ug ang kahayag mo basila ka sa uban. Kahayag ka ba dinhi sa kalibutan nga mao'y nagdala sa iyang kamatuoran? Ang buhat sa kangit-ngit dili na